Ang ano ba nga, kining kalayo dahil tod ko sa kalibutan, init man niya. Menitan man ng mga kunana. Yan ang kalayo sa Ang kalayo sa Diyos, dili man init para sa tao nga nagbalaan. boy. Kani dako kay ni. Mananana karon maabot na sa pagtuon sa tawanon, pero ako ay lakbit lang ako ni kay gipasangan mga ang adlaw kalayo. Manana sa dili na kalayo. Tama, dili. Mo nang nakita sa kong kamot usay makita sa naigi pakita di nagdilaab ang kalayo na ako. Dili ka mo na initan. Wala. Espiritu man na ang kalayo ay sa kalibutan, mukaon sa kalibutan hong butang. Ano mo kahoy. Kalibutan hon man na. Ang kalayo sa iya sa Dios mukaon sa mga sala. Spirit. Mo na nga ang impierno kada na sala magdilaab. Kung naa kay sala magkalayo ka. Pero kamo kung wala mo sala dili mo mainitan. Mo nang nakita sa idri mo ingon nagay isang nga nagpatambal ay adto dito pang kay si ang kululi na yes kalayo. Pero dili mo masunog kung buotan mo. Tama. Mo tong si Daniel. Nagtuo mo kung ang kalayo lang mo sila obli sa kalibutan matunaw na sa yuta sa tanan dili oy. Dili, bisag ang putaw dugay pa tunawon kung wala mga bisag ang bato dili na matunaw, mubuto-buto ra na. Pero ang kalayo sa tunawon gani tanawa karon ng sulat San Pedro, di ba? Samtang mo sila matunaw ang tanan. Tama. Tanawang adlaw. Karon na ano yung balagala ilahan ng katungod na science na sistema knowledge based on facts na ilan na taas na kayo nga akong papel ana oy karon na ibisyon na sa kamo na isulti mo na ibisyon na preparasyon na. Tama. Ay po nag-ingon nagsigig wali ang nagwali sigig wali nya sige mo maoni hatag mo dinhi kay maoni ang arka nya karon gunobo na makaon ninyo ng mga saminto. Nag-ingon ang Ginoo kung maabot na gani ning mga panahon nga magyaga-yaga kaninyo kansang gini na naman na dito. May mga kasikitan na mga away sa away. Naa naman karon sa kapanahonan. Tama. Pero nganong sige mo sila gwali pagkita pag mga tao nga daghang membro aron magtukod na pug simbahan. Para na gyud ang mga tao kabuson. Ako boy, sa hait tigi ko kani hait akong sinuti ano tama to yung panguntahan na biti. Hait yun. Kay isulti man ako ang kamaturan kay mao man ay maghatag og kagawasan. Busa ka na nga nagpandong ko sa daghang karon nagpandong-pandong sa ulo bantay mo ha. Nagpandong-pandong basta nagpandong ganin na sila mga ulo na magpandong-pandong sa ulo bantayin mo ana. Ako nagpandong ko mahika po siyang kasing-kasing kay min ko Ginoo. Sultian ko kamo sa balaang kasulatan kay mao nay gamiton sa paghukom. Tama, gid. Napadungan ko kamo Ginoo pasayloan ni sa kay dili man mo kapanapak. Kaya yung tapakan. Wala. Pagpandong ninyo ana balik gid ayon para karon na yung mga politiko na anin ako gipandungan ako. Wala pasabot daog sa dili. Balik siya. Kay base paabot dito mulabay pa nako sa patay siya. Para manaktak naman ko. Ang Diyos bara ibara. Tama. Nga magdumot na ko nga ako dili patay na ko pila man day ko patyon di ba si Kristo gipatay nya patyon ba day ko pag-usap karon gipatay naman ko ngano man wala na ko kalibutanon dili na man gani inong ko kabuto tungod sa ilaha di na ko kapili sige lang ko pamadlog ni mo na kahit ako sulutian ngano man mo ni nga wala ray swab ni akong kuan ba puko gipatay sa Ginoo tungod sa mga tawo makasala nya tanawa karon ang nakakita dito sila sa suborno kaon-kaon ayaw magtuo nga makaluwas ang tao sa pan lamang upang hinulsol gawas sa espiritu di ba nas barang kasulaton ayaw kamo pabilin sa inyong pagtuo tama Tama. Naagid. nga sige magtuo-tuoan na nga mo ni makaluwas Anong pangadya man dako pagtuo ra man na wala man ay buhat di ba na bila ay mo pabilin sa pagtuo upang hinulsol Tama. hinulsol mo yung bubuhat og sala ayaw kamo pabilin sa pagtuo niyo nga si Kristo mangluluwas dili pagbalik niya espada siya nga ano taarangan ta giluwas mi ta ni Kristo mao man na inyong pagtuo ang hunahuna magud sa tao nga nagtuo mo ni Kristo nga siya ang Emmanuel nagtuo mo pero nagtuo mo siyang buhat Wala. na tanawa Wala. nagbuhat mo sa iyong giingon Wala nagbuhat. Wala, gid. ayaw mo pabilin sa pagtuo o paghinulsol sige lang kag hinulsol sige pag buhat og sala samna Praise Dios kamo konobi kamo Nagpatay sa kaugaling mong lawas. kamo konobi Wala, gid. sultian ka karon sige na kag hinulsol yung bagaman buhat na po ka Sa dili gid na maluwas ang tao kung mutuo lang. tuo-tuo raman na luduhod lang katong kinulit sa tao Buhat gid. nagilak-hilak kuno ka dito pero nagpaubos ka mga ako ni isulti hait yun ni Tama dyan. naarabay nagparius-dis nagpaman-amahan po din sila nagpuyo ni sa balay silang ina-ina na sa Biblia kung kamo na lang English ana
Isa lang amahan. Tama gid. Sa dihang nagkadaghan hinuon ka mo, samot hinuon ka mo kadawtan o partindaghan na. Tayo man gani itong si Tinta gani. Okay. Gamhanan ko nung gamhanan. Diri mo na mo. Isa gamhanan mi. Nga kisa gigamit sa inyong paggamit sa akong gibalahan. Kung gamhanan, katayhupan rana nimo. Ayaw paggamit sa iyong gibalahan. Magamit kasi gibalahan kay wala man po di mo gipapuyo. Ang gugma sa imong kasi gigamit mo ni si Kristo. Di nagamit ka. Muna ako, nakita ko diyon nag-isod. Tayhupan ako. Naanas Biblia ay, tayhupan lang. Tama. Nga karon kung kwaon na sa Ginoo, mubiya na si Kristo mo naging hangyo ko Papa Jesus ayasa kay mapusis na sila. Ay sabi ay Ginoo kay kabalo ko. Gigamit ka. Mulaglag jud karon na tanay prepasa mulinog anak ang suko ng amahan. Ang dilog ampo nag-ampo na po ko. Ay sa taong Ginoo uy. Kay bisan ka na sila di na sila manghatag. Luoy na kay imong gobyerno oh. Nga na ay garbo, gira-gira. Oh. Dapat walihan na siya magpaubos kinsa ang walay sala ninyo. Di pasaylo siya. Tama. Nga nganong dili man ka makapasaylo. Nakasala mo ka. Nakakita ka, nagpabuta-buta ka. Tama? Tama gid. Nakakita na sila ani oy. Si basahon na sa Biblia, kakita na pero sampungan lang ilang mga taharon di sila gusto mo tanaw. Nakadungog na pud ani mga pulungan na. Pero dili lang sa gustong mamati. Naanagay ng mga drama-drama na na diha. Dahana sa Biblia tanan. Kini akong gisulti nakakita na sila. Kay ilang plano? Kuan ang jutay kanato dugang sa sobra kanila. Mga buta po ni sila. Pare ito espiritanong pagkabuta no. Balik na po ta dito. Suko sila ni, kumusuko sa kawan ni. Ibig sa ano ni suko mo? Buta ba dai ka mo? Minsan ba dai ko? Tama. Gamita inyong mata iwak sa inyong lawas o anong igamit man inyong kanto sa uban. Wala maigo mo din kung sige mo pamantay. Mo to sa ano sige to magbadlong, di ba sakit kayo no? Libakon mo, hilak mo. Ay ana, kikaway na niyo mo ano yung mga bili, di ba? Sobra na manggug to kaway mo no, kabuangan ko. Mo na diha, sakit no. Good. Pasana na. Mo na wala bili nga bato sa amahan nga bililhon kaninyo. Tama noy? Sapat. Nya kol para sa nang nagapatambal gud kol nga masikiton diri sa una. Nya nagalabay pagud si mo ang dili maayo ang mga pulong. Mabot ba ang panahon na nga pag mubalik sila dinhi, dili na nimo sila tambalan o di nyo kakaayo nila? Mo na boy, mo na ingon sa espiritu nako. Ang dili gusto nako nimo anak, dili gyud ka init. Pwede man ako na didi sa tambalan, so ako doy makuha nila nako. Wala man ko nila gabaydan, kung bisig baydan pa ko na nila. Patay naman ko sa kalibutan hon. Pwede na ko na dili sa kon. Mamatay magita madugay. Nya kasi balik-balik na ko, abot 5 years balik na po, 5 years balik na po. Nag-edad na sila 80. Nya mahayan ra ba ko di pagisumpayan. Nya nagtuman sila sa akong gisulti. Prepasarasyon na may extension naman ang atong sakit dinhi. Karon, kamo. Maabot pa din mo 200 extension na oy. Extension. Madali lang mo tungod sa garbo. Sige. Tama. Mao ni akong giingon. Nganong iningon ang Ginoo nga tambali inyong kaugalingong doktor? Ano? Nganong nagsakit ka? Amo to ko ina-insomnia ka tungod sa imong pagandoy. Nganong nagsakit ka? Gusto nimo humanon gid nimo imong trabaho, tama? Kaysa masakitan na. Tama. Nganong nagsakit ka? Kay gusto kag mopalit gyud ka sa uban. Mopalit kag mga butang sama sa uban. Di unsa man to? Sina? Kasi na good. Nagsakit ka ug kinayod. Tarawa. Ang lawas no ay Ang maningil lawas. tungod sa Oh, stress. mo naman sa ko aday maingon ko, "Hoy, sobraan man day ka." Ano man sa sus grabe man gud akong trabaho kay dahil ako limagi pa eskwela. Sa inom nagtubig yun sa ay ano pa sa ang lang sila man to nagbuhat og sa sala mo na ingon na Ginoo tambali mo kaugaling mo doktor ako mahila ko ano man nagsakit siya kaya ipagdumot Tama. para ang kriminal. Mas maayo ikaw mo nadihado ba? Ikaw mo gipasagilid, ikaw giaway, nagpaubos ka kay katulog ka. Para nang kriminal, di na katulog ba? Tama good. Kay nagsige man nagbantay kanusaan siya balusan. Mas maayo ikaw madihado boy. Ngay. Ano man, di ba tumadto dito kay ikaw may nalugi. Tama. O sige, pagpatay mo, na may kaaway, di ba? Di mo katulog. Insomnia mo. Ikaw rin yung nagbuhat sa imo. Mahal, bitaw daga na nga nagitambalan na kog nervyos diri oh. Unsa man na? Bisig adto sa doktor na ikaw ray makatambala na. Tama. Doktor gani nga naa gani pagtuon ng kalibutan non sila bisig tumara, mudagan pa mo sakit. Ano man? Ay kay naa man po di kay kaaway. Muna maglakaw ka sige kag nervyos. Ngayon na ko kasagdain na ay kadlo kay mamatay imong lawas kadlo kay makapatay sa di pa kong anak. Di pala ka.
Ano, usahan ako, proteksyonan ako sa sila. Unsa ko, kalibutanon ko, kay butangan ako maghabak. Mapatay man gyapon, luoy man gay kay na naghabak anak, kay ngano, siya man po na nagantos. Sige sa pahinungod dito niya, sige sa buhat og bad. Na, butangan naghabak-habakan dito, niya kawatan pog manok, niya po ngawat mo marag patyon na siya. Nga luoy po kay itong iya sa Diyos po hatag dito niya, bad man yung gibuhat. Niya kung mamatay, misa, wa malagi kandurlot mo na ito, naaman to. Ang alang, wala man ka nagtuo, tuman sa suko, samahan. Naluoy kay itong nakatag o kalibutan ng habak. Tama. Siya nag-antos in taon. Nga parang gibarang, nahihiluan na. Siya nag-antos ato, yung ampuan niya ito. Luoy po ka ito, kay wala man ka nagbuhat. Wala man na sila naguna-una-ana. Nga marami kang nagbayad ka itong mga... Nga, baby, ayaw po sa mga pastos, pare. Hindi ko na patuho na tuwa mo ito na ngayon bayad. Kay Diyos ko na to. Pero atuon niya na dito, maglisod mag itong lungag itong nagtabang sa mga kabuso. Tama. Nga ingon niya, alad, Diyos na Diyos. Yung tanaway ng binuhatan, sila ganyan, naglisod ganit. Kasi asa unsa nagay pamalito nila, ng eroplano, no, kasi bang sakyanan, baby ayon pag ano nagwali nga ay magtutuwa na dagan nagpa-Diyos na dito, kadaghan ay yung giayo dito. Tama. Nya, dama sa Kristo sabing ko, boss. Nya sila nga nung naman sa taas. Una ay mamatay nga dato, balik-balikan, daghan kaayong mo. Kabalo na mga anak, panidiin nyo na. Una ay pobre. Ingnon dahil nga, albularyo, yang amahan, albularyo. Dili ay, naposes to. Tungkol naglibog to ang taon sa inyo ha. Hindi tungkol nagtuo atong nagadato na biyaan mangani mo, siraan magina pahuman. Nga kung uyong, makasulod mo ng simbahan. Gigil. Dili. Ako na isulti na ninyo. Dako kay Kasi kandado. musuko sila sa kuha, patay na bitaw ko. Nihatag nino na ako akong kaugaling mo tungod nila, kay nga no, mulaglag, nakatungod ko. So kung angar ka ang simbahan ko, sabihin nimo kung muyog-uyog mo, mabungkag mo ng simbahan. So dili din na siya tinuod nga maong angar ka. Istorya lang na nila, filosofi na, theology, itunan nila ang mga tao. Mga naiwingon kayo pagbalik sa daw tang espiritu, gibalik niya, wala siya kasudlan. Pagkapatay ni Kristo, nadaog man siya, pero tuwa sa langit. Ang musunod ka na ako, pasaylo mo, kay mamatay ka mo, uban ka na ako, tuwa sa langit. Ipadala niya ang espiritu ka, magtatabang karon nga nagwali po din sa yuta. Kasi Kristo tuwa sa langit, magpadala sa daing Mesiyas, dama na sa Biblia. Tama gud. Ang arka nga gitukod sa Ginoo dili espirituhanon. Kanang simbahan unsa man na masunog ko na hanghana katawan ya nagsulod ya panidiin ninyo. Kung mao ka na ang simbahan diha kada sa bagong yuta o dito sa langit di ka na mag-away diha. Nga mga hakog man na nanulod diha. Kung makaabot na sa bagong yuta di mao na pud magdupa-dupa dito sa mga yuta. Tama gud. Tama. Di ka na nagawali na itong mga panigo. Mao na po na inyong boss dito di na hinung ng Ginoo di na sa Kristo. Tama gud. Iyo naman gani nang gitaw di aminan nagpaman-amahan naman gani na nya karon si Kristo raman tong amahan ang sige ingon sa Ginoo diha ka mo maghilak og magdangoy sa gangaan dahil luwasan yung mga tao magdangoy nya ako di ba kita ko ni magdangoy mga sa portahan Tama gud. no man ako anak nakahilak na ko anak man nakita ko ninyo di gatulo akong luwa karon makita man ako amahan akong danon diri ang mga dako kay papel niya sa kuwang ano man. Ang nakaila ko na sa Ginoo, muduol rin. Ina, dali na kari. Kaila inon ako ang mga kandiro sa mga kanding. Kanding mo na, ano man, naghilak ng dagnunin mo eh. Naingon ka mo, dadon ka mo sa langit. Apan ka mo mismo, dili mo sunod sa langit. Gihakon ka tawad sa imperno. Gibunyagan, wala gisulti nga. Anak, tahura inyong ginikanan. Gikasal, bana, higugmay mong asawa. Wala gisultian na. Wala gyud. Nya ko na idato, usab na pod, ug kasal, lipay pod sila kay milyonaryo man to. Pero kung na pobre, panul-anulon pa, daghan pa kayo. Mga pobre man to. Nya di man si Kristo sa labing ubos man. Tama. Tama gud. Yun ay mamatay nga dato. Balik-balikan na daghan dito shortcut to. Naba si Kristo sa bindato? Naa sa labing ubos. Para sa nabay nga si Mama Mary nga ilag sa sorry. Nahimuot ba siya na? Wala. Kung buotan ang nagkugos, ay revolto lang na. Tanawan ninyo ang nagkugos. Kung mayo ganyan nagkugos, wala ganyan nag-away, dili bakira, dili nagasip-sip, siya kagalo, nagsip-sip ni Mama Mary. Si Mama Mary nagkugos. Pero tanawan yung panagway nila. Pag man mag-inom-inom, libakira, labi na nagpataas, gamay ko ng sala, apan mas gamay yung gibayan. Revolto naman na, kinulit naman sa tao, pwede naman ta mag-drawing ana. Pwede gyud. Pwede rin na, ay, mag-drawing ta. Kung baga ba, dili mo reflect ni mo, drawing ra. Tama. Oo. Mga ganito akong gikomedya sa mga politiko ba ko mas maayo pa ning kaning posters nga walay kinabuhi kabisig asa ka sa kilid ka tanawon ka sa likod po ka tanawon ka posters man
Yung mga po na ang mga politiko, no, maay kayo, no, katakatawa dahil no, sa pagdaga, no. Gawas atong buutan, ha, katong mga buutan, kita na mo na. Ang tinuod yun sa yung kasing-kasing. Buhat kag maayo. Magtanaw ka basig wala panangayo nimo, nakita nimo nga siya gikinahanglan nga pwede ka makatabang basig na sa likod. Imo atuan katong nasa ubos. Yung katong nasa ubos, ulaw man tumuduol ito. Tama. Mao ni tinuod nga posters, di ang templo. Si kag butag og posters ang paghuman pila na ka bisimana imong kwaon na po dito. Mo na mag-uol silang mapildi, ngano man. Kaya pagkuha na sa posters, wala na nakikita sa mga problema sa mga tao. Nga dito din mo to, duol sa pareha sa kuha, daghang mga tao, daghang kong gitambalan, huwag akong ignon ana. Nga katong akong gitambalan, dili nila, katong mga taong akong mga tao, dili nila tagdon. Dili sa kuha Nga dili na pag nila tagdon, kasi sige mo kong pangayo nila para sa mga tao. Tama. Bungulan ko nila. Ito sa nahitabo na ako. Mo ana, isip-isip na mo. Oy, sa tinuod, ang espiritu magpili, dili bakakon. Muduol lang po sa mga tao. Tama. Nga pagdalo sa mga tao niya, ikaw na pasalig ka. Nga gamito na imong kaliwat, o imong parinti, o imong higala. No? Para kanin, ako ni isulti niya ako, di ba politiko mo, hino niya pasulti, para yun ang manaktak ka, muanha man ka dili mo tuon, di ba? Kung naglingkod mo ka, di mo tuon imong kaliwat o imong higala, ay na lang, ano yung pasulti. Mudagan ko bilang usa ka politiko, unsa imong gidaganan. Ino na pasulti, ana. Kamo ang akong mga kaliwat, kung inyo kong isulat dito nga kinasing-kasingan, mutuo mo na ako nga angay ko diha, malipay ko. Pero kung imo lang kong isulat dito nga kunuhay kaliwat lang ko o dugo lang ko nimo, ayaw na lang ko. Kaya basi pag abot sa panahon, kamo pa yan magpabugat na ko. Mao po din ako mahigala, kung isulat ko niyo nga higala lang, na wala mo ni salig na ko, ayaw na lang. Bisag nakailan ako, ayaw na lang. Kay kamo raman po nagpabugat-bugat, kay napugos man ako kamo tungod sa akong kadugo o higala. Di mabugatan ko. Ma-pressure ko. Tama. Mas maayo pa nga isulat ko ninyo nga kamo jud ang mutabang nako. Kay di man ko mabugatan. Mo na ang mga Dios noon nga tao di ayaw na nagtagai. Kay mutabang na. Pero ang dili Dios noon, tagain na kay Leon na. Mo na ang mga tao karon nga mudawat og kwarta kana, dili na kasaligan. Tama gid. Kaya ano man, kakabaloan na, mo pa na mulibak ni mo. Pero ang tinuod, para karon nakakita na nako. Kung inana pagsulti sa mga pagwali nako, di ba? Konsensya ka? Ngayon na po nimo, kung aduna man ko'y sala, nasayod ako nga daw na ko'y sala. Pero kung tagaan ko ninyong tsansa, ako na po nang gitunan. Ay basi usbo na po na ko, parang makaduol yun ko ninyo. Nga kamo, wala ba rin mo sala? Tama. Duol po muna ko. God, kung na ako'y sala, sugtii po ko ninyo, parang mausab po ko. Di ko ninyo ilibak. Kaya dili, biya ko kakita sa akong likod ka mo, biya. Ina na ang pagsulti. Di, nabay tao nga perfect. Tungod kay nagsulti po ka, bugiro po ka. Mingon po ka, ako'y nagtukod, ako nagtukod, ikaw na, nga gikan man na sa gobyerno. Tama gid. Nga nga ba, agadi pasultion, boy. Daadya, nagpuyo ang dila, puros bakat. Inala na ko pabali. Dala na Sugot po kuno ka, nga ikaw magdala diha, no, yung mga tao, dili mo salig nimo. May pa, diha lang kasi imong pamilya. Ay, maglisod, manggali kasi imong pamilya, di ba na, katabang sa Sibano? No? Maglisod, kasi imong pamilya, nagdupa-dupa ka na dito. O sa itong tip nito, panidin ninyo. Kumay gani sa mga tuman gani, may gani siya. Ba ra gani ayog tuo, tanawa karon ng mga nagdagdebate-debate, maayo po ni sila manulti. Konsulti lang gani ayon nagtuuhi. Tama. Buhat ang iyong ipasaksi. Tama yun. So kakanang katabang sa simbahan nga gisulat ni San Pablo kay Timoteo, dapat i-apply po na dahil sa nasa gobyerno. Usa ka po dahil po na sila sa dili ba ka mamatay kung nag-alagad ka? Saan sana gani na nimo kay makpakita nimo nga nakatabang ka sa mga tao kay gibutang ka diha? Nga duol ka sa Ginoo. Pero ang problema, tsansa man ka sa kalibutan nun, gibutang ka diha, yung mangurakot ka di. Manubag kang mamatay ka ngano? Maabot pa ba itang pila ka tuig sa kalibutan? tama. Nagipataas na ba ka? Kung ikaw pinasidunggan na, ipalakpakan sa kalibutan niya ang Diyos, dako pa kay kagkakuha na kay gipataas na ka. Dili ka sa ubos. Sige ka honorable niya, naglingkod ka sa taas, wala ka sa ubos. Ningon ko ng Ginoo kung maglingkod ikaw sa lingkuran ng pinasidunggan. Ay, lingkuran ng pinasidunggan. Di ka sa ubos. Nga, kinsa man natong tagiya sa tong kinabuhi di itong
Mo na uban nangamatay no ng mga politiko, nangamatay no nang napataas di tarawa. Ang babalaan na nila kung mamatay mo, anhira po gyapon na babalaan. Testing ko, kanang naglabay ako testing mo, sige, nagbakak na ako gisulti. Kisulti ra gyapon mo sa kuwa. Abi na ako og sa kining balaod sa Dios dito lang alang lang sa mga tao nga nagasimba. Ako tong balaod sa gobyerno alang lang po dito sa mga tao nga nasa gobyerno. Ang balaod sa gobyerno mo na ginatawag nga naatay, di ba naatay article, no? Taw kalibutanhon ba? Wala siya manubag ana sa Dios, pero yang gamiton nga mahimo sang Dios nga pinangga sa Dios. Unya, mao ra man ang katungdanan kalibutanhon na nganong naibalaod no tungod sa mga bugoy o buang pod nga mga tao. Kita ra man gud ang nagbuhat og balaod kay dili man gud ta mutuo sa namunuan. Pero kung nituo ta sa naa sa balaang kasunatan nga tahura ang namunuan. Kung aduna sa daotang binuhatan ayaw lagsunda. Pabutan na po sutod kay ang balaod sa kalibutan no naman ay eleksyon. Tama. Tama gid. Pero ang balaod sa Dios dili si Kristo ang tinuod nga pangulong pari. Tama. Pero dinhi nakita po man kay naaman pod kung mapulihan lang ng pari lain na pod. Tawhanon dili. Ano? Ang balaod sa Dios dili gyud na siya mao na ang gamiton sa paghukom. Mao nang naa sa sulat ni sa Hebreo. Nya taron, magbuhat magtanaon, may pay mo politiko lang ka nga pare ka nga naa kay balaod nga imo o pastor ka na ay balaod, politiko na lang ka. Tama. Ayaw gamita ang Dios ngaron ikaw na dato. Ang problema ra ba kung gamiton nimo ang Dios no dili ka manghatag. Tama. Tanawa, nanghatag na sila. Wa gyud. Mas maayo pang nakas gobyerno kay makabalik pa na sa mga tao. Nga karon kisa yung tulubagon, mamatay mo po ka na sa gobyerno, patay mo po ka na sa simbahan. Ang problema nimo ana, maingon kasi sa imong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit nimo ang Dios, ikaw na dato. Mas maayo pa tong gobyerno kay dili pa ka kunan ato. Kay imong katungod kalibutan raman. Sa ito pa ang tao kung nagsunod sa balaod sa Ginoo, dili magdugang ang balaod sa gobyerno. Dili magdugang kay di wala man gud ta na minaw gud sa gibilin sa Ginoo nga malinawon ta. Tama gid. Ngano nay balaod nga cleanliness. Kay kita mismo wa mataligon nga kinahanglan at imanon kung unsay naani mo mutabang ka. Oh. Nganong naingon nga kanang imong matinabangon na ganita, wala na toy naggunit unta dito nga mga pulis, mga gamay ra unta to. Tama. So magbuhat tag balaod. Kaya ang balaod para man sa tao makasasala. Tama. Ang balaod sa tawhanon, testamento, artikel, so na kay korte. Ang balaod sa Dios walay korte. Dili na. Dili na. Kaya ang Dios may muhukom dito, di ang balaod sa tao ang maghukom tao man. Tama. Na may presuhan diri tao man. Pero ang Dios life man, kinabuhi man. Ang problema diri sa Dios, dili sila maminaw kay dili man makita sa mata o sa dalunggan. Ang diri sa tao, maantusan man nimo. Tama. Unya diri sa Dios, hantod sa kanturan man diri sa tao pwede pa man Di tanawa. Mo na ingon nga ang preso sa espirituhanon kanang nagsakit ka. Tama? Tama. Ang preso sa tawhanon na kay presuhan. Kung nasakit ka, taga-angag tsansa ba nga makapalandong, halimbawa, unom ka bulan ka, magsakit ka, talaga makabalik man ako, kay dalo man ka, papurdoyon sa ka, pagpurdoyan na makabalik pa ka, ug dili, pareha ka ni Lazaro. Mas maayo nga dato ka nga, dili pa ka magsakit, manghatag ka. Labi na itong nagwali sa kabaturan, dili sa to, importante nga naman, nagsulti man ko sa tinuod. Tama. Dili man ko magpadagdag. Maigo lang ka. Tama gyud. Mo tong yung pagkutaan ng biti ganyan sakit manggod kay manoy. Yes. Di ba ko madagdag? Dako pa tong gihatag nako nya na impierno hinon porque dakuan akong tulubagon sa Ginoo no. Tama. Mas kato akong ipukusan kay ngano man. Nga tanawa karon nagdagdag nya karon asa karon no panidiin ninyo katong dagko kay gihatag dito dagdag ko na nya man no ayang kalag to ay. Kung dako inong ihatag nako diri. Ako nyo napukusan sakit gud kayo. Nya kung tawhanon ka, di naman ko, naunsa ni Snuli, ay, nga dako mo gihatag dan. Yes! Kaya naluoy man ko nimo. Tama. Ikaw na hindi na impierno. Mo to ingon siya nga, ingon sa atong dato nga batanon god. Ginoo sa paman no naghatag man ko, di ba na no? Mapaubos man ko ana no. Ang ako lang ihatag kanhi, ihatag ang imong kaptangan to sa uban. Din talikod siya. Dili siya mahatag kay wa pa siya sakit kung masakit siya hurot. Kasi hob. Di bulahan ka na masakiton ka. Kaya di man siya mahatag. Mudubli pa unta to niya kung naghatag siya. Kaya Diyos na may mudugang ato sobra pa. Nyali.
So dayon pa man na siya. Dalo manggani ka, dalo pukunin mo. Hago ka. Manibag sakit ka. Nga nagtipon man ka og kanol ka anay, nagsakit ka, stress ka. Yung nagsakit nimo. Ali pa yung doktor. Yung adres sa kuwal, goal kay ko. Ano man? Sultian mo na ko to siya. Ikaw dato, no, baydor, o ikaw na, ano, de, sakitan siya. Tama. Tagaan ako 20. Mananay dato na kung gano'n, 20. Ngayon nun pa ko nga, hindi na ko madto kay Ado, hindi na ko madto kay Nuli, kay ginasilingan ko nga. Akong mga anak nga, anak, tunto magito. Di karon, nagpaubos kayo, mga pasaylo. Tama kay. Sakitan sila. Ah. Nga karon, asa karon, kamo mismo, kung nagpataas ka, nagdumot ka, Wala may diri ron. kanang mga di na konsultian. Konsultian ni. Wintahon man gani sa Ginoo tong duha lang ka sentimo to sa pobre no. Yo no? Tama. Unsa pa katong dako? Sa to pa, badlongon man gyud ako tong wala gyud gihatag ana. Unsa pa katong na di sakitan pod. Ya bali man sa tawhanon. So morno man ila bayad man. Suhulan man. Adagdaygon niya to para magsigig hatag. Yang problema sa kamatayon. Tama. Bali diri. Muna ko maghatag na mapumig pagkaroon na ayan na lang ay ako pa'y muhatag ninyo bugat-bugat lang mo tama? Tama gyud. Lipay pa ko di ko tagaan walang problema nagwali ko sa kabaturan makadawat ka po sa kong wali Tama. ano yung problema hatag manggani si Abraham kay kung ano Melkisedek ha dili Libita nga labayan na nag-abo nuang na Ang gini bang ko tutubalikan tong preso god. Ang preso sa dawahanon di ba kagawas pa man. Ya ang kung mapreso tayo dito sa espirituhanon dito kung mamatay tama tambog ta sa impyerno kumbaga silot na. Napa ba'y puruhan nga makagawas na kunana sa impyerno? ang naam na sa Biblia wala may katapusan murot lang mga gahakot babayon bala sa buliwigas ambot lang siya na sa tawhanon manggod tsansa lang na sa espirituhanon mo nang si Papa Jesus gitagaan tag 1,000 ka tuig kay nakabalog yun siya nga didto matinudangan manon migid siya dili bisan pwede ulay revise penal code dito wala matinumanon gid siya no di ba kung dili ka mo matinumanon kanako ako magpabiling matinumanon no Tama. dili siya bakakon ang tao bakakon man pwede man ang testamento pwede man na i-erase i-amend na siya na may revised penal code pero ang Ginoo wala mo na kita gatag chance 1,000 ka tuig masala na gid kay nato na So naogay baruganan na. sige pagisingon pagbantay mo sa makutulisan o gyana pagyud ana na pagay ang pagpahinumdum mo na ada magiga maglinog na gani mo na magpahinumdum da pagay karon pila pagay ka tuig ang gihato mo 1,335 ka tuig 1,290 ka tuig 1,050 ana sa Biblia ay tagaan pagtsansa karon no espiritu nagsulti ko tsansa man ni Tama. kaya nga kung gisulti naas wala ang kasulatan dili ko Diyos wali ra ko na may gatag na ko na ako yung nangayo ko ninyo dito mo hatag to sana mo na hait kayo mo to yung bito hait manoy hait Ay, shit. mo di unsa man ko na makuha po na ako big manhi dire di ba Tama. sila kay dili man sa musulti ani kay maluoy man sa tao kay pinili man sa tao nas Biblia wala Na. nya ko saan po makuha na ko ni biyaan man ako ngano bitang ni inter ko ni na inter man ko ani napakamatay ko tungod kay naluoy man ko sa tao hino nakig-away nako kay mulaglag mi noon siya Tama. ni inter ko ani tong nahigugma ko Nagay. sila ni inter sa dito tungod na interest di ba pinili man sa tao Tama gyud. So sa una lang kol kung mga tao wala nakabalo nga na impyerno kada kang pagwali nga wala impyerno. no dili man pod mahimo boy nga maghuot pod na dito sa bagong yuta nga poros pod mga pakaruging non dito na ay wala nagbasa mo ni ingon nga nakakita na sila kadungog na mo nagituis mga taong wala lamang Yes. nagbuat-buat og mga sugilanon ba magbuat-buat og mga istorya daw mini nga magtutudlo na di ay naglam-alamon po din sila di ba na ano Oo, tama. ulog-ulogan po nila ang katawhan tama mag-ulog-ulog po ni sila sa katawhan unya katong mga maalamon musuko kanila o kamo di ba suko no Tama gyud. Opo na na sa Biblia ay ulog-ulog na sa Usias nagay dia. gipahimos lang pagka makasasala sa tao siya makasasala sa tao ulog-ulogan man palakpakan na gani muhatag yun Tama kay. Tama. na kanang ulog-ulog na anong term ulog-ulog mga buang-buang ka mo mga tigpakaruging nun Yululuhan. luuluhan na luwas na mo hatang mo din kay magbuhat tayo palakpakan na to nga kita di ba musuko mo no Tama. naan sa Biblia ay katong maalamon musuko kanila
Sige, tag-debate. Lupigon na ba po to? Mga pastor, sila man lupigon po itong mga pastor. Kaya dito maputos daghan yung pundok. Wala na lupig na wala may mo-judge na. Daway, di kamatayan na mo-judge na. Tingnan sila, kung halimbawa, mga matay magiging sila nagdebate, mga matay magiging naglabay na to, mamatay magiging ta. Ayaw mo anhin ako ha, bahala mo. Probe man ginana ko nila, nag-anis ako adre, wala magay ka din tuon ako. Ako patuon na po si mong mga anak dito para ingon na tinuod man din uli usaha gud sila no usaya sila wa magay ka tuon ako nga nagtinga-tinga ka diri na ayo pa ka pila ka tuig nagpaupira man ka dito ana dito mo kay ka dito unsa pa ka imong anak nga wa gina ka wa pa na nagsakit Tama gid. mo kay natuod din nga kapila ka nako giayo nga nagsakit gigayagaan pa nimo ipakita pa gyud ka sa panagway ni Papa Jesus. Buslot pa yung gamot, pakita ba ikaw, kaya ka rin to, dito mga ikaw, mo pamirilo, dito mga ikaw, mo anhe ka na ako namatay. Kaya hangyo, tinuod yun, ato alam nun, di ako hangyo, kaboolan, nagipangayo sa ginuuna dito, hindi kayo ipre tinuod eh. Tinuod man akong gisulti, o bakak na, sige lang. Ina ako, bagay lang, paminawa ko niya, samtang buhi pa, kunyara ko mamatay, kantuon tabog-tuwang gabi eh. Kaya mahadlok mamatay, sige ako na lang. Alam mo, naghihatag na ako kung kagalingon to sa Diyos, ay. Mahana ako dito. Ay, ganyan ko, kalimti ha. Hindi ko mamatay ba ako, daghan po kay kamo. Klaro mo na. Testimonoy man dahin mo. Tama. Di magita din. Mingawan man dahil sila ko. Sinuli din, bilin yun. Bumarag, buhi sila istorya ko. Di, maminaw na sila na ako. Maingon, dahil ko rin kami. Tama akong gisulti, no. Mga ayaw din kasi. Tama, no. Yung mahadlok sila. Mas mahayo ka nung maminaw silang buhi ko. Garbo man na. Tama gid. Kay sila halang doon man sila. Dako ko sila. Dahil mo na akong giingon rin boy. Ako, bubo, arabang kukukad. Sige lang. Tinood naman eh, itong gisulti. Dili na may bakak na kapoy na kayo ay. Sige, tagtanaw nga espiritu nga. Sige, hilak. Pasam ko na to. Dito mo. Buta, nag-ingon na bitaw nga. Nag-una na ka dato dito. Nakabalo to yung amahan. Kira sa nagdumot sa ingon pa yun nga nag-una na ka dato dito. Di ko masulti ay. Nag-una pa nito sa imperno. Kasi namatay ng daga mo, mga idole mo, ahimong tayo santos. Pag-himog santos, karmapos lang tayo. Oh, mo na. Daghan na ang gusto ko. Okay, daghan man nagsunod niya. Makita man niyo mga daghan, madigas rin, hindi tayo santos. Makartahan na po. Makartahan naman. Mo, nagigamit niyo akong gibalaan. Para karon ni policy ka, no? Para ka naman. Daghagang tao ba? Kaya ilahan na yung tulisan dito sa pundok. Pareha ka na ito mga Nazareno, oh. Mga labay-labay dito. Di yung mga ginoo, ay na mo dito, pag-ampo na mo dito. Bili-biyat tanan. Yawa, himala po na. Luoy kayo ay. Dios mo na. So, Dios na ay, maingon nila nga dili ko. Paano mang nagbuhat man kag bago na po kay Santos. Kung nagbuhat man kag diha na nag-ampo. Niingon mga ginoo dito na sa lawak. Madungog na nako. Kirubin mo na. Ako nang naiprangka. Ninyo maingon sa dili matong yampuan. Dili. No dili magipampuan o Biri Maria nga mao man imo ang mga santos ng sa langit mo imo maghinganlan niyang pangalan. Tama gid. Baka ako na ay. So kanang mga santos din masuko na sila Musuko. pangalan. Basig ako kung sa daghan din kanang musunod mo na din tapos gimisib-misagan ng awat ta sa musuko ko eh. Kaya ko ninyo po gamita kay isa lang ang Dios. Si Kristo lang ang anghel ganiyo ni Lord gani si Pablo. Di ba? Sundod si Pedro, no? Tama. Ngayon kayo, ayaw kong lodi, Pedro, una na kong jutay. Isa lang Diyos. Ayaw kong lodi niyo din, di ba? Nag-load mo na ako din, nag-amin mo na ako. Wala eh. Ayaw kong yung amin eh. Mo-reflect mo ko sa amin. Dili eh. Paminawa lang akong gisulti. Mo-reflect lang ko sama sa bitoon. Tama. Siya. Ay, sa Biblia ay. Daga nakakita din, di po mo saksi. Kaya na dito sa masaksi sig panghulga. Di po kaslo, di po bunyaga. Bantayin na boy. Kanya so gani kay ni-reflect mo gagol nga naamag si Kristo si mo. So naanagod si Papa Jesus karon na sa kalibutan ng kana puyo na. Naging ba sa Ginoo nga kung kinsa ko kadto mo po sa kong pagbalik na. Pero kinsa karon mo po siya mo anhi. Naay kat gitagal. Pag-abot diya di magay ko kahikap sa sandalyas. Siya naman ang musirado, wala ko nakailan nimo. Tama. Karon kung mahuman ni atong tore ni sige tag paubos na mo paubos mahuman ni. Siya ang musirado eh. Ang mga ligoy nga sa lugoan. Punto ka nga makatuo po makaanak ko nila. Kung dili magani ko makaharong nga mo replay ko kamo pa ka kana pag sila nga nagamit sa Ginoo.
Akong iprangka nila, kaya lang giingon ako, nagpaginoo-ginoo ko, nagpaaman-aman, Lai, musulod lang sa akong kasing-kasing, bulanog lang akong tingog. Naaman na sa Biblia. Tama. Espiritu. Ga-vibrate manggani kong pinugong. Mga karon tawanon ko nagsulti sa to, naktak na ko no. Tama yun. Dito mo tuo sa kaputi, isi-isi. Dito mo, kay mo to Dios mo, ba na yung giaminan. Mo ba na yung giatubang mag-amahan mo, gitalikdan niyo sa Kristo. Siya manubag ana. Siya mo pwede nagbuhat og pan. So karon ko kay amo namang nabati nga hait na gid kay mong mga pinulungan. Mabuti ang panahon nga di nagamanambal ko. Mana gyud. Masakitan. Dili na kay maabot ang tulo na ko kabalik niya wala nagatuo labi wala nagpakita si Papa Jesus sa iya miingon naman gay ko nakita ka uno usab ka niya uli na tuo lang ka nagigamit ako ay ray dili mo sampo ko ko makuha na pungan may kuno patabal-tambal kuno wala na kay maabot man kapanahon na mga pila na pero ang mga tao mo balik mabuhi naman boy mualan patay ka uyog naman na. Kaya mo, ayaw, kabalakan na. Kaya matuman yun na ang kasulatan. Dili mo masunog, anay, kung wala mo sala. Kumatawa kung i-explain ninyo ang kalayo sa amang dahil. Dili kalibutan nun. Tama gid. Research na kay ihatag naman po na sa Ginoo sa mga sinsya. Ihatag naman po na nila. Kaya naamay mga tao nga mga gifted. Gifted ba? Murag na ka-bright guys kalibutan nun, gifted. Nya anointed na siya, makabasa, mga espirituhan nun ba? Mga anointed nga tao. Pero sa ko kay nangamatay naman isa pwede kagamiton sa mga anointed ng tao gifted gifted espirituhanon anointed espirituhanon gifted tawhanon mga bright 140 IQ sa kuan tigala mo tulala sa kong gisulti no wala mo ko nagseminar dungan raman ta diya mo sulod ko diya dungan raman ta pero tingala mo nga akong gisulti yes kay wala naman ko na napay manudlo siya man ang tudlo kanako Tama gid. ang espiritu sa kamatuoran pusa kamo padayon na kamo inyong mga nasaksihan kung nakita niyo naghilak ko kay say maniid man muna ako naghilak ko wala ko naghilak sa kong kagalingon kundi naghilak ko para sa kalibutan ihatag na ko ang kinabuhi nagpakamatay ako dili na gani ko sa tawhanon wala tanaw ka karon no dili na gani ko kabuto dili na ko makapili dili ko makadesisyon sa kong kagalingon kay ang espiritu magdesisyon mo gamit ka nako mo nang usay magpalayo ko kay bisan ang mga pare kung mapatunga ako mag-anak ko sa mga pare maulawan gid sila pagayo pero ang sa inyo sa Ginoo dili man gyud kainit Ginoo pero mo nang bisa kani karon akong ginasulti kung mas maayo gani sila mo duol nako mo paubos kay parang dili sila mabugatan wala nga sige pangutana pa nako murason pa sila maigo sila ang espiritu gyud boy noy ngay ang espiritu gyud mo patay gyud sa bara ibara ngipon sa ngipon mata sa mata mo nang ako giduphan karon ko Ginoo ako pa ning hinaynayon pagsulti kanila ang makailalang kanamo kung gusto ka namo dapig ka namo Pusa kamo usab nga laminaw dinhi mga espiritu anong gasa dako kinang kong pasalamat ngadto sa Dios kung inyo ning ipasa ngadto sa uban kay makatabang gid ni sa inyong mga anak ubana o asawa o sa iyong mga silingan para sa atong kaluwasan kinahanglan madok kita sa Dios kay ang Dios mao ang ato ang dangpanan sa umabot mao pod kundi diin kita nagsugod diha punta magtapos siya ang alpha ug ang omega salamat sa Dios ang Amen. Dios unta kanunay magauban kanatong tanan Amen. Salamat Kol sa imong pagtubag sa imong mga pangutana. Salamat ngay. Salamat Kol. Padayon ginang kamatuoran.